palihog mangluhod ang tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Kitang tanan, Berhen sa mahal kasing-kasing ni Jesus, kami imong mga anak, nagluhod sa imong atubangan, puno sa paglaom, nga pinaagi sa imong inahanong panabang, magmalig-on kami sa pag-atubang o pagharong sa tanang mga pagsulay sa among kinabuhi. O pinaagi ni ining nobina, among gipangayo ang imong walay puas nga panabang, alang ni among musunod nga mga katuyuan. Puno sa paglaom nga ikaw sa kanunay, mutubag gayod sa among mga pagpangaliupo. Sa gihapon, kami malaumon o masaligon sa imong makagagahom nga pagpataliwala. Tali ka namo o sa imong bugtong anak nga si Jesus, among Ginoo, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo sa nobina sa unang adlaw, kitang tanan, o Berhen sa mahal kasing-kasing ni Jesus, malipayon kaayo kami, nga nasayod nga anaa di ay ikaw sa among kiliran, ug anda maminaw sa among mga pangaliya. Isip among inahan, nahibalo ka na sa among mga gikinahanglan, bisan wala pa kinamo ipahayag nganha kanimo. Ingon man sa mga hinungdan, sa among pag-ampo, sulod ni ining nobina. Tungod sa kabugat sa among pagtagad, ug pag-amuma sa uban, ingon man sa mga kalisdanan nga among nasinati sa adlaw-adlaw. Tingali, ang among mga kasing-kasing wala pa'y pagpakabana sa kabubuton sa Dios. Busa, among inahan, puno sa pagsalig, midangup kami kanimo, dungga ang among pangaliya, tabangi kami, nga ang imong anak maminaw usab kanamo, apan labaw sa tanan, nga kaampingan kami diha sa iyang gugma, o katudluan kami sa pagbati, sa gibati sa iyang mahal nga kasing-kasing. Nakaangay gayud kami sa pagtawag kanimo sa ngalan, Berhen, sa mahal kasing-kasing ni Jesus, kay magpahinumduman kini kanamo sa mga katinglahang gasa sa gugma sa Dios, nga iyang gibubo nganha kanimo. Gipili ka sa Dios o puno sa grasya, hingpit gayud ikaw, sukad pa sa sinugdan sa pagpanamkum kanimo nga walay sala, ug ingon sa gasa, ikaw kanamo, gikan sa magugmaong kasing-kasing sa Dios nga Amahan. Malipayon siya nga nagsud-ong kanimo, ngayang ubos nga sulugoon, gimahal kaniya, labaw sa tanan, aron nga pinaagi kanimo, musidlak nganhi kanamo, ang kahayag sa paglaom o kalipay, taliwala sa mga kalisdanan sa among kinabuhi. Ulay nga Berhen inahan sa Dios, labing mahal nga anak sa Dios Amahan, ug puloy-anan sa Espiritu Santo, uban sa tanang kaliwatan, amo ikang tawgon nga bulahan, hinumdumi ang mga katingalahang butang nga gibuhat sa Dios diha kanimo, tungod sa iyang gugma ug sa ngalan sa maong gugma. Tabangi kami sa pagtuman sa tanan nga ipabuhat ni Jesus kanamo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pangamuyo, sa matag pangamuyo ang atong tubag. Palihog manindog, o Berhen sa mga kasing-kasing ni Jesus, tabangi kami. Nga sa kanunay ikaw magiya kanamo among inahan. Nga himuon mo ang among mga kasing-kasing nga sama sa kasing-kasing sa imong bugtong anak nga si Jesus. Nga magmakunayon kami sa pagpaningkamot alang sa pagpatunay sa kaangayan, kanlinaw o hustisya. Nga sa pag-abot sa mga suliran sa kinabuhi, dili kami mawad-an sa kasibot sa pagsangpit kanimo. Isip mga ginikanan,
kahatagan namo gustong panahon ang among mga anak aron sila magdagko nga maakuhon gawas nun, matinud-anon ug may pagsalig sa kaugalingon. Litanya sa beren sa mahal kasing-kasing ni Jesus, palihog mangluhod ang tanan. Beren sa mahal kasing-kasing ni Jesus, beren sa mahal kasing-kasing rayna sa kadait ug kapuangod. Beren sa mahal kasing-kasing magdudulot sa mga hatag nga Dios nun. Beren sa mahal kasing-kasing inahan sa kaluoy. Beren sa mahal kasing-kasing inahan sa Dios nung grasya. Beren sa mahal kasing-kasing matamis nga gasa sa langit. Beren sa mahal kasing-kasing rayna sa tanang kaayuhan. Beren sa mahal kasing-kasing mamahandi nga walay ikagsama. Beren sa mahal kasing-kasing mag-alam ko nga halang dun. Beren sa mahal kasing-kasing dalangpanan sa mga katalagman. Beren sa mahal kasing-kasing panabang sa mga biniyaan. Beren sa mahal kasing-kasing inahan sa mga ilo ug mga sinalikway. Iampo kami. Beren sa mahal kasing-kasing bulahan sa tanang kaliwatan. Igampo mo kami. Beren sa mahal kasing-kasing mahigugmaon sa tanang binuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manuluwas. Igampo mo kami. Mag-uumo sa kasing-kasing ni Kristo. Igampo mo kami. Sumbanan sa pag-umo sa Kristohanong banay. Igampo mo kami. Patruna sa tanang mga ginikanan. Igampo mo kami. Mahigugmaong inahan o dalangpanan sa mga kabatanunan. Igampo mo kami. Magtutudlo sa mga batanon diha sa pagkamatinud-anon, mapailubon o pagkamaluloyon. Igampo mo kami. Inahan sa kaparian o mga relihiyoso. Igampo mo kami. Pangulo sa mga misyonero o mga mag-alampo. Igampo mo kami. Babaeng matinud-anon sa pag-alagad sa uban. Igampo mo kami. Nagdawat sa kabubuton sa Dios diha sa hugot nga pagtuo. Igampo mo kami. Tigpasiugdas sa pagkabadbad sa katawhan gikan sa gapu sa kasalanan. Igampo mo kami. Mapailubon taliwala sa mga pagsulay, pagpanlutos ug ilahibuhan nga pagantos. Igampo mo kami. Tinubdan sa kusog ni ato nakiglimbasog alang sa kaangayan o hustisya. Igampo mo kami. Kalauman sa mga nawad-an na og paglaom og mga huyang. Igampo mo kami. Sumadan sa putli og yano nga pagkinabuhi. Igampo mo kami. Babay sa makunayong pagampo. Igampo mo kami. Maghuhupay sa mga masakiton og mga nagantos. Igampo mo kami. Maluloyon nga inahan sa mga nagkinahanglan. Igampo mo kami. Agianan paingon sa kasing-kasing ni Jesus. Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluigi kami, Ginoo. Igampo mo kami o dili gayud matukngan nga senyora sa mahal nga kasing-kasing. Aron gumikan kanimo o halangdon kalauman sa wala nay paglaom nga mamahimo kami takus sa mga saan ni Hesus Kristo. Katapusang pagampo kitang tanan, oberen sa mahal kasing-kasing ni Jesus, tabangi kaming imong mga anak na magpuyog ligdong, sulundon o kristohanong kinabuhi. Patalinghugi ang among mga pangaliya o dalha kami ngadto sa mahal kasing-kasing sa imong anak nga si Jesus Kristo. Tabangi kami sa pagsunod sa mga gawi sa imong anak aron kami magmadasigon diha sa pagpadayag pinaagi sa pulong ug buhat sa gugma sa Dios nga amahan nga gipadayag sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Liguna ug hatagi kami igong kusog sa pagbag-o sa kalibutan usa among katilingban aron ang kaangayan katarungan ug gugma mao'y maghari karon ug sa moabot. Amen. Sa ngalan sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.
Palihog mangluhod ang tanan aron sa pag-ampo sa Horacio Imperata alang sa panalipod bato COVID-19. Maluloyon o mapungurong amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma o pinaagi sa malimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit o kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakdang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo nga namugna pinaagi sa magiyanhon mong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangod. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas kalig-on sa ilang kapangakuhan panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang ni atong mga natakbuyan mapahiuli-unta ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nag-alima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsud-ong kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangog kami kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangaliupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami.